Nagkantidad og 360,000 pesos ang gipanghatag sa provincial government sa Cotabato nga street food starter pack alang sa mga persons with disability human sila gipailawom sa skills training on food processing. Gihimo ang turnover sa 36 ka starter kits kagahapon Disyembre 13. Matag usa nagkantidad og 10,000 pesos. Kompleto ang mga gipanghatag nga gilangkuban sa tulo ka layer nga steamer, frying pan, set sa stainless nga luwag, stainless nga strainer, single burner stove, apil na ang LPG tank, harina, mantika, asin, tuyo ug suka. May pailawom sab sila sa paghimo og siomay, fishball ug kwek-kwek aron matabangan sila nga makabaton og dugang panginabuhian. Nagpasalamat ang mga benepisyaryo kay alang kanila dako kining tabang sa ilang pamilya. Gihatagan sab sila og sertipiko alang sa ilang partisipasyon sa duha ka adlaw nga skills training on food processing nga nagsugod nitong Disyembre 12 sa TESDA Provincial Office, Amas, Kidapawan City. Ang distribution ceremony gipanguluhan sa Provincial Social Welfare and Development Office sa tabang na sab sa Technical Education and Skills Development Authority kun TESDA. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.